Dalagon ang Diyos ni matahom na sa mga kabuntagon, maayong buntag kayong tanan akong mga lubong igsoon sa Ginoo ug handala. Ano na sabihin ng igsoon ng alagad sa Dios ang magwali ug ganyan usab kita karon niining maanindot nga adlaw padayon kita nga magatuon sa mga pulong sa Dios. Ang atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Ug nga ang ato karon nga tun-an ng mga igsoon kundi sa Ginoo ug mga higala. Kini ang sulat ni Mateo sa Mateo 24 versikulo 4 paingon sa 5 o laktod kita may igsoon sa 24 paingon sa 28. Naguluhan kini may igsoon, magbantay kamo nga walay magpasalaag kaninyo. Praise God. Akong pagbasahon may igsoon, Mateo 24 versikulo 4 paingon sa 5. O kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kay daghan unya ang motungha dinala nga akong ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. Bersikulo 24. Kay motungha ang mga mini nga Kristo o mga mini nga propeta o magapakitag dagkong nga ilhanan o mga katingalahan aron sa pagpahisalaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili. Tanawa, gisugilnan ko na kamong daan. Busa kung sila mag-ingon kaninyo, tanawa, ato asya sa awaw. Ayaw gid kamo pag-adto didto. Ug kung sila mag-ingon, tanawa, ana asya sa sulod sa mga lawak. Ayaw gid kamo pagtuon ini. Kaya maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan. Maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Diin gani ang mga patay at usab dito magakatapok ang mga agila. Praise God, dalaga ng Diyos may igsoon siya mga pulong. Dini may igsoon sa sulat ni Mateo sa kapitulo 24. Atong mabasa diya may igsoon ang mga panghitabo o mga ilhanan sa dili pa ang katapusan sa panahon. O nga kini karon ang ato nga pag tun-an ang mahitungod may igsoon sa panghitabo karon sa atong panahon, sa atong kasamtangan nga pagpuyo sa atong panahon, atong masinati ug atong makita kining maong mga butang. Praise God. Akong pagabasahon pagbalik ng iso. Mateo 24 versikulo 4. O kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Dinhi may igsoon ang atong Ginoong Hesus. Siya may igsoon pasidaan sa iyang mga tinun-an o sa iyang mga apostoles nga matud pa niya sila iyang pasidaan nga magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo, walay magalimbong o magapanglimbong kaninyo. Mo kini igsoon ang pulong sa atong Ginoo. Ug ang mao nga pasidaan na igsoon sa atong Ginoong Hesukristo una sa iyang mga apostoles ug kanato usab karon nga mga Kristohanon diin kita nga nangakabig sa Ginoo. Kinahanglan nga ang matagos sa kanato may igsoon magbantay nga dili kita mapahisalaag, dili kita malimbungan, dili kita maigsoon mailad sa bisan kinsa man nga matupad dinhi migsoon sa bersikulo 5 padayon ta. Kay daghan unya ang motungha dinala ang akong ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo. Ug daghan ang ilang pahisalaagon. So mato pa migsoon sa atong Ginoong Hesus kay daghan unya ang motungha dinala nga akong ngalan. So daghan may igsoon ang mga mo gawas nga
dala may igsoon ang ngalan sa Dios. Sa atong panahon karon daghan ang mga relihiyon, mga grupo o sikta nga diin may igsoon nagadala may igsoon sa ngalan sa Dios. Nagadala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mato pa may igsoon nga mag-ingon ako mao ang Kristo. Ug usab may igsoon adunay gyud pipila ka mga tawo may igsoon nga sila gyud mismo moingon nga sila mao ang Kristo. Nga sila mao ang Dios, no? Og kini may igsoon atong madungog, daghan nga mga dapit may igsoon bisan pa sa atong nasod din sa Pilipinas. Dili lamang may igsoon sa uban nga nasod nga adunay mga tawo may igsoon nga nag-angkon nga sila mao ang Kristo, nga sila mao ang Mesiyas. Sa ato may igsoon bisan pa sa ato sa Mindanao, so adunay mga tawo nga na nag-angkon may igsoon nga sila mao na ang Dios may igsoon, sila mao na ang Kristo. Sama niya ng tawo may igsoon nga karon naa sa Davao nga nag-angkon nga siya mao ang anak sa Dios, siya na mao ang Dios apan di ay may igsoon matupad dinhi sa atong Ginoo nga nagbantay kamo nga walay magapay sa laag, walay manglimbong kaninyo. So kining mao nga mga tawo may igsoon mao ang mga nagapanglimbong sa mga katawhan sa atong panahon karon. So kini ang nagaangkon nga sila mao na ang Kristo, sila na mao na ang Dios. Ug mato pa og daghan ang ilang pagpahisalaagon. So daghan ang ilang mailad may igsoon, daghan ang ilang malimbungan usab, daghan ang motuo mo uban kanila, mosulod may igsoon sa ilang relihiyon nga ilang gimugna o sa ilang grupo. Ug nga kini sila may igsoon padayon pa may igsoon nga pangabig usab sa daghan mga katawhan nga ila usab limbungan o ilang mapaisalaag. Apan ang pulong sa Dios nagaisgot may igsoon, nagasulti nga kita magabantay gyud may igsoon nga dili kita mapaisalaag. Kita ang tinuod nga mga anak sa Dios, kita ang tinuod nga mga Kristohano. Bersikulo 24. Mateo 24:24. Kaya motungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta og mga pakitag dagkong mga ilhanan og mga katingalahan aron sa pagpasalaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili. Mo kini migsuon mato pa ang pulong sa Dios nga motungha ang mga mini nga Kristo. O tinuod migsuon mo ni kini ang atong naiskutan nga adunay nagpatawag nga sila mao ang Kristo, no? Sila ang Mesiyas, sila ang Dios. Sa ilang nga mga gihimo nga mga grupo o relihiyon nga diin sila may igsoon nagapangulo nini o daghan na may igsoon o daghan na gani ang dunay ng bilanggo tungod sa mao may igsoon nga pagpanglimbong sa mga tao may igsoon pinaagi sa ilang pag-angkon nga sila mao ang Dios, no? O aron lamang sa pagpanapi sa mga tao may igsoon ilang gipang limbungan may igsoon ang mga katawhan nga ilang mapatuo nga sila may igsoon kuno may igsoon Ginoo, no? Mao kini may igsoon ug mato pa kay motungha ang mga mini nga mga Kristo. So daghan gyud may igsoon mga mini nga Kristo, no? O mga antikristo kay kini sila may igsoon kaaway man sa atong Ginoong Hesukristo. Sila may igsoon kabatok kay sila nag-angkon man usab nga sila Kristo o sila Ginoo, taliwala nga sila mga tao lamang may igsoon. So ug mato pa og mga mini nga mga propeta. So kauban usab nila may igsoon kining mga mini nga mga propeta o mini nga mga magtutudlo. So, sa atong panahon karon daghan mga mini nga magtutudlo, mga mini nga mga pastor, mga ebanghelista, mga mini nga nagpatawag nga mga apostoles,
mga propeta, no? Ipa niya kini sila may igsoon. Sa atong panahon karon may igsoon, ni kuyanap kining mao nga mga klase sa mga tawo nga malimbungon o ato pa may igsoon tigpahisalaag ato pa sa atong Ginoong Hesus nga kinahanglan magbantay kita nga dili kita mapahisalaag may igsoon, dili kita malimbungan niining mga tawhana nga nagpaka-Kristo o niining mga mini nga mga propeta, mga mini nga mga pastor o mga magtutudlo sa atong panahon karon. Ug mato pa may igsoon dinhi sila may igsoon magapakita og dagkong mga ilahanan. Sila usab may igsoon magapakita og mga dagkong mga ilahanan. So aduna karoy mga magtutudlo may igsoon o nagpatawag nga mga propeta o mga ebanghelista nga mga mini nga makita usab may igsoon nga adunay mga katingalahan nga ilang pagahimuon sama niining paghimo kunuhay mga milagro, no? Pagpang-ayo og mga sakit. So daghan ang ilang ginahimo may igsoon gipatuo sa mga katawhan nga magapakita usab nga daw sila may igsoon tinuod gyud nga tawo sa Dios. Tinuod gyud nga ang uban tinuod gyud nga sila usab Dios mismo, no? Tungod kay sama niya ning pagpang-ayo og mga sakit, no? Usahay maigsoon ang mga tawo maigsoon malimbungan tungod sa pagkakulang maigsoon sa kahibalo diha maigsoon sa pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan. Usa gikinahanglan nato maigsoon ang pagtuon, pagsusi, pagbasa maigsoon kung unsa ang naisulat maigsoon diha sa mga pulong sa Dios. Kay pinaagi din ni maigsoon atong masayran o atong masabtan kung unsa gyud ang kamatuoran o dili kamatuoran. Ngano nga daghan malimbungan maigsoon sa mga tawo karon sa atong panahon. Taliwala maigsoon nga dugay na sila maigsoon diha sa ilang pagtuon bisan sa balaang kasulatan. Usa niya na maigsoon tungod kay wala ang balaang Espiritu Santo nila maigsoon dawat maigsoon. So kung wala ang Espiritu Santo maigsoon, walay pinadayag nga gikan sa Dios maigsoon. Kay ang Espiritu Santo maigsoon nato pa siya maigsoon ang atong manlalaban. Siya magatudlo kanato sa tibuok kamatuoran nato pa sa atong Ginoong Hesus. Nga siya magapadala sa manlalaban nga mo ang Espiritu Santo og siya magatudlo kanato sa tibuok kamatuoran. Mabasa nato maigsoon sa 1 atong basahon sa mga Jude maigsoon 1. Unsa ang pulong sa Ginoo maigsoon. Sa 1:14 madto pa sa atong Ginoong Hesus. 1:14 bersikulo 17. Agikan sa 16. Ug ako mga muyo samahan ug kamo paghatagan og laing manlalaban nga magpakig-uban kanyo hangtod sa kanturan. Ngamo ang espiritu sa kamatuoran. Kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakiala na kaniya kay siya nagapuyo man. Uban kaninyo ug maana siya sa sulod ninyo. So mo kini maigsoon ang pulong sa Dios mahitungod sa Espiritu Santo nga kinahanglan atong madawat maigsoon kay mato pa kini siya mahimo natong manlalaban. Ug mato pa siya maigsoon ang espiritu sa kamatuoran. Ug mato pa dinhi maigsoon ang iyang buhat maigsoon. Mato pa di sa bersikulo 26, apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa amahan, siya mao ang magatudlo kanyo sa tanang butang og magapahinumdum kanyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So klaro maigsoon nga ang Espiritu Santo maigsoon, siya maigsoon ang magatudlo sa tanang mga butang. Usa nga daghan ang mga katawhan karon maigsoon nga malimbungan sa atong panahon nining mga mini nga mga Kristo, mga antikristo o mga mini nga Mesiyas nagpatawag nga manluluwas
o mga mini nga magtutudlo, mga mini nga mga pastor, mga ebanghelista o mga mini nga propeta. Tungod maigsoon kay ang Espiritu Santo wala maigsoon diha kanila maigsoon. Usa kinahanglan nato maigsoon ang Espiritu Santo maigsoon nga ato kining mabatonan, ato kining madawat kay pinaagi nini maigsoon ato pa sa pulong sa Dios sa atong gibasa maigsoon sa 1:14 na siya maigsoon magatudlo kanato sa tanang mga butang. Kay siya maigsoon ang Espiritu sa kamatuoran ug siya tultol kanato maigsoon sa tibuok kamatuoran. So walay laing kamatuoran mao ang pulong sa Dios maigsoon. Hallelujah. Kaya ang atong Ginoong Hesus siya man maigsoon ang pulong sa Dios ug siya ang kamatuoran sa 1:14 versikulo 6. Ato pa sa atong Ginoong Hesus ako ang dalan ug ang kamatuoran ug kinabuhi. So mao kini maigsoon ang gikinahanglan sa matag usa aron nga dili maigsoon kita sa laag maigsoon malimbungan nining mini nga mga Kristo o mga mini nga mga propeta. Gikinahanglan nato maigsoon ang Espiritu Santo sa Dios nga ato kining madawat, ato kining mapatunan. Kay mao kini maigsoon ang kulang sa daghang mga katawhan nga nalimbungan karon maigsoon. Sa daghang mga tawo karon maigsoon nga naa sila maigsoon lamang sa relihiyon apan wala maigsoon sila diha maigsoon sa kamatuoran diha sa Dios. So ang ato silang makita nga unsa maigsoon pagka makaluluoy ang ilang kahimtang samtang anaa sila maigsoon sa mga relihiyon nga ilang gipasakupan maigsoon limbungan lamang sila maigsoon sa mga mini nga mga magtutudlo, mga mini nga mga pastor, gipanapi lamang sila maigsoon, gihimo lamang silang gatasan panginabuhi tungod maigsoon kay ang kamatuoran ng Espiritu Santo wala man diha kanila maigsoon. Padayon ta maigsoon Mateo 24 versikulo 25. Tanawa, gisuginan ko na kamong daan. Busa kon sila magayon kanino tanawa ato siya sa waaw, ayaw gid kamo pagadto didto. Ug kon sila magaingon tanawa anaa siya sa sulod sa mga lawak, ayaw gid kamo pagtuon ini. So mo kini maigsoon. Mato pa tanawa ato siya sa mga waaw. So adunay mga tawo ka nga moingon maigsoon ato siya maigsoon sa niana nga lugar, niana nga dapita. Ayaw kamo pag-adto dito. So naay moingon nga ato siya sa Davao maigsoon, ato abak siya sa Surigao, asa man sa Mindanao, asa man sa Visayas o asa man sa Luzon maigsoon. Matapat tanawa anaa siya sulod sa mga lawak. So anaa sila maigsoon anaa iyang palasyo. So ay gid kamo pagtuon ini. So kay mato pa maigsoon versikulo 27, kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan. Maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. So mo kini maigsoon. Ang pag-abot maigsoon sa atong Ginoong Hesus sa iyang pagbalik maigsoon mato pa sama siya sa kilat mato pa maigsoon. Maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan makita hangtod sa kasadpan. Maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo maigsoon nakita siya maigsoon gikan sa sidlakan padulong sa kasadpan. Sama siya maigsoon sa adlaw nga makita siya maigsoon sa tanang tao sa tibuok kalibutan nga makakita kaniya dili lamang kay anaara siya maigsoon sa usa ka dapit, anaara siya sa usa ka lawak, usa ka kwarto, usa ka palasyo, usa ka lungsod nga mao maigsoon ang gipatuo nga sa mga limbungan maigsoon nga tigpahisalaag ining mga nagpatawag ng mga Kristo ug mga mini nga mga propeta usab maigsoon. Tungod kay ang mga Kristo maigsoon nga mini aduna naman sila yung mga tao nga ilang mga sinugo nga mousab ang ilang mga mini nga propeta, mini nga mga ministro, mini nga mga pastor o ilang mga misyonero maigsoon, missionary, no? Mo kana maigsoon o mga apostol. So
apan di ay maigsoon, silang tanan maigsoon, dili tinuod, silang tanan mini, no, o piki maigsoon. Basta nga kinahanglan nga kita maigsoon matud pa sa pulong sa Ginoo. Mateo 24:24, magbantay kamo nga walay magapaisalaag kaninyo. Kinahanglan magbantay kita maigsoon nga dili kita mapaisalaag. Praise God. So balik ta maigsoon sa 27, kay maingon nga ang kilat magakilag gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan. Maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tawo. Makita maigsoon sa tanang tawo maigsoon ang pagbalik maigsoon sa atong Ginoong Hesus. Dili lamang kay anaa siya sa usa ka lungsod, anaa siya sa usa ka syudad, no? Anaa siya sa usa ka palasyo maigsoon, o iyang gitawag nga kingdom o iyang ginharian. Sama niya nang nagpatuo nga aduna siya'y kingdom maigsoon diya sa Davao nga nahimo nang wanted karon tungod sa iyang pagpanglimbong sa daghang mga katawahan maigsoon. Dili lamang dinhi sa Pilipinas ang iyang gilimbungan ang mga tao, kundi sa uban nga mga nasod bisan sa Amerika. Daghan maigsoon nga mga nasod diin nga iyang nalimbungan maigsoon ang daghang mga katawhan, o sa pagkakaroon siya maigsoon ni sangko na gyud maigsoon sa judgment maigsoon si Ginoo. So gihukman na siya maigsoon o nahimo na siyang wanted karon. Busa nga ingon niya na maigsoon, matud pa si Ginoo nga walay mga tinaguan nga dili gyud mahibaluan. Busa nga nining ulahing mga adlaw maigsoon atong makita nga ang mga tinago sa mga tao tagsa maigsoon hinay-hinay ginabuksan maigsoon, kato ang mga buhat nga dili matarong sama sa mga buhat diya sa corruption maigsoon atong makita sa atong panahon karon maigsoon, bisan pa sa atong nasod nga hinay-hinay gyud maigsoon nagaka-bulgar, nagakabisto maigsoon ang mga buhat nga mga daotan maigsoon, bisan pa sa mga ana maigsoon sa posisyon diya maigsoon sa atong nasod. Sa mga tao maigsoon nga nagpuput maigsoon og katungdanan nga naghimo maigsoon og korupsyon sa ilang pagtrabaho, hinahinay maigsoon sila na bisto maigsoon og mao kini maigsoon og sa daghan usab nga mga bisan dili lamang sa atong nasod sa Pilipinas, uban nga nasod sa reliyon usab maigsoon daghan na maigsoon nga mga inila mga tele-evangelist nga mga magwali maigsoon, mga inila nga mga dagko nga mga grupo diin ang ilang mga pastor maigsoon nabisto usab maigsoon ang mga binuang. Adunay mga pastor nga mga bayot, adunay mga pastor maigsoon nga corrupt, no? Gihimo lamang nila maigsoon nga panapi maigsoon ang ilang grupo maigsoon, ug unya gidala-dala nila maigsoon ang ngalan ni Kristo maigsoon. Matud pa sa atong Ginoo nga daghan unya motungha nga dinala ang akong ngalan. So gidala nila maigsoon ang ngalan sa Dios aron lamang maigsoon sa pagpanglimbong sa mga katawhan. Ug karon maigsoon kining tanan hinay-hinay sila maigsoon nidawat maigsoon og paghukom gikan sa Dios diin nagakabisto dayag na maigsoon bulgar na ang ilang mga buhat nga daotan o ilang mga binuang. Padayon ta maigsoon. Bersikulo 28. Diin gani ang mga patay ato usab didto magakatapok ang mga agila. Dinhi maigsoon ang pulong sa Dios nagisgot siya maigsoon may tungod sa usa ka sambingay, may tungod sa mga patay o nga diin magakatapok ang mga agila. Ang mga agila maigsoon, matud pa kining ang agila mo kini ang mananap
nga mukaon og patay mga igsoon. Busa sa Levitico 11, 13, 14 mga igsoon. Kini ang agila mga dulumtanan nga mga mananap nga dili ipakaon sa daang tugon, kay kini sila mga igsoon mga mahugaw nga mananap. Og sa Levitico 11 og sa 13 og sa bersikulo 14 ang boy 3 usab, no, kini sila mga igsoon magkauban mga igsoon. Og sa 15 usab ang wak, no, kini ang agila mga igsoon ana agid sila mga igsoon sa pagkahimtang nga diin kining matang sa langgam mga mananap mga igsoon mukaon mga igsoon sa ilang mapatay, no. Dili sila mukaon mga igsoon og mga pagkaon nga sama niya na mga igsoon unsa ang atong mga pagkaon nga sama sa mga prutas o pagkaon nato mga igsoon nga sama niya ng mais, no. Humay ang ginakaon mga igsoon sa agila kato ang buhi nga mananap nga mamatay mga igsoon. Iyang pwede nga siya mo yung magpatay niini. Kana bang siya mga igsoon gid ang mohimo mga igsoon sa pag dagit mga igsoon sa maong iyang pagakanon aron kini mamatay. So mao sa mga igsoon sa atong panahon karon. Ang mga katawhan mga igsoon nga wala pa sa Ginoo, ginaisip kita mga igsoon sa pulong sa Dios nga mga patay tungod sa atong mga kasalanan. Usa nga ang daghan sa mga katawhan mga igsoon nga napa sa kahimtang patay diin anao usab mga igsoon kini ang mga agila nga mukaon og patay kining mga boy 3 mga igsoon. Boy 3, no, nga diin magapanagit mga igsoon sa mga tawo mga igsoon. So kini ang mga mini nga Kristo o mga mini nga propeta sama kini sila mga igsoon sa mga agila nga mananagit mga igsoon og mga patay, no, nga mananagit og mga tawo mga igsoon pinaagi sa ilang pagpanglimbong ilang makabig ang mga tao daw sama mga igsoon sila sa mga agila nga mo dagit niini mga igsoon ug mukaon sila mga igsoon sa mga patay niini. So mao usab mga igsoon ang atong panahon karon mga igsoon kini ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta mo kini sila mga igsoon ang mga agila ug ang mga katawhan mao kini sila mga igsoon ang giisgutan dinhi nga mga patay usab, no. Ang tawo nga wala pa sa Ginoo makasasala pa mga igsoon. Mabasa nato mga igsoon sa Epeso 2 atong basahon sa makadyot. Di na mga igsoon nagisgot kabahin mga igsoon sa unsa kini ang pulong sa Dios mahitungod sa patay, no. Epeso 2 bersikulo 1. Epeso 2 bersikulo 1, ug kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan ug mga kasalanan. So klaro may igsoon, no, kita gibuhi kita nga mga Kristohanon gibanhaw kita may igsoon gikan sa mga patay. Mato pa kay mga patay kita tungod may igsoon sa mga kalapasan ug kasalanan. Ug kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan ug mga kasalanan. So ang tawo may igsoon nga wala pa sa Ginoo mga patay may igsoon. Busa nga mao kini may igsoon ang kinaham may igsoon sa mga agila nga mananagit, no. Kinaham sa mga mini nga mga propeta, mini nga Kristo. Sa bersikulo 5, Epeso 2:5, bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan
nagbuhi siya kanato uban kang Kristo tungod sa grasya nga luwas kamo. Praise God. So klaro may igsoon, bisan sa mga patay pag kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi kanato ang atong Ginoong Kristo. Tungod siyang grasya, siya nagluwas kanato. So mo kini may igsoon nga dinhi sa katapusan may igsoon sa atong gitun-an ang may tungod may igsoon sa pulong sa Dios karon nga atong ginaambita na may tungod sa pasidaan sa Dios nga magbantay kamo nga walay magpaisalaag kaninyo. Mateo 24 paingon sa 28 dinhi may igsoon nagiskot nga diin gani ang mga patay atuo sa didto makakatapok ang mga gila. Sa atong panahon karon may igsoon, daghan sa mga katawhan nga napas kahimtang may igsoon nga sila may igsoon mga patay. Ug anaa may igsoon nagkatapok ang daghan usab nga mga agila. Diin anaa may igsoon sa taliwala sa mga katawhan ang mga mini nga mga Kristo, mga mini nga Mesiyas, mga mini nga mga nagpakadiyos sa atong panahon karon ug mga mini nga mga propeta, mga mini nga mga magtutudlo, mga mini nga mga pastor, mga ebanghelista. O uban pa may igsoon mga mini nga mga apostoles. Daghan ang patawag nga sila may igsoon mga propeta apan kining tanan may igsoon mga mini. Ang kamatuoran may igsoon mo lamang ang pulong sa Dios. Usa gikinahanglan may igsoon nga kita tuon sa mga pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios mo lamang ang kamatuoran. Hallelujah. Ug pinaagi sa atong pagtuon may igsoon sa mga pulong sa Dios atong mahibaluan kung unsa gyud ang kamatuoran may igsoon. Ug ang kamatuoran mao ang atong Ginoong Kristo ug ang iyang pulong lamang mao ang tinuod may igsoon. Dili kining mga mini nga mga nagpaka-Kristo may igsoon sa atong panahon karon ug kining mga mini nga mga propeta o mga mini nga mga misyonero may igsoon, mini nga mga ministro sa atong panahon karon may igsoon nga ni katap usab may igsoon nga diin na nagdala may igsoon sa relihiyon. Dili dala may igsoon ang pulong sa Ginoo nga kamatuoran kun dili may igsoon ang ilang relihiyon alang kanila mao ang kamatuoran. Ang ilang grupo may igsoon dili mao ang inay nga ang atong Ginoong Kristo mo ang mangluluwas kay wala na lain nga ngalan nga gihatag dinhi sa silong sa langit dinhi sa kalibutan nga maluwas kita ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesus, sa atong Ginoong Kristo. Mabasa ka na sa buhat 4:12, buhat 4 11 pingon sa 12 nga wala na lain pang ngalan gihatag dinhi sa silong sa langit kay pinaagi ni maluwas kita ang ngalan sa atong Ginoong Hesus. Ug nga kining mga tawo may igsoon nga mga mini nga Kristo may igsoon taliwala nga sila may igsoon lahi ang ilang ngalan apan sila na may igsoon ang ni-assume nag-ingon nga sila na mao ang Kristo. Bisan pa may igsoon adunay mga dagko sa relihiyon nga sila usab gayud may igsoon nagpaka Dios na gyud may igsoon. Hallelujah. Og na hibalo na kita may igsoon og nakailan na kita kung kinsa kining maong mga tawhana nga nagpaka Dios, nagpaka Kristo may igsoon kauban may igsoon sa ilang mga mini nga mga propeta may igsoon, mga mini nga mga magtutundo, mga mini nga mga pastor may igsoon nga diin nagapanglimbong may igsoon sa mga katawhan, nagapaisalaag sa mga katawhan sa atong panahon karon may igsoon. Usa gikinahanglan nato may igsoon ang pagtuon sa mga pulong sa Ginoo kay pinaagi lamang nini may igsoon ang giya o ang lamdag may igsoon ang kahayag nga gikan sa Dios pinaagi siyang mga pulong mo'y magagiya kanato may igsoon kung dili kita usab malimbungan, dili kita may igsoon mapaisalaag nining mga mini nga mga Kristo, mini nga mga propeta nining kalayang mga adlaw karon sa atong panahon. Daligon ang Dios may igsoon siya mga pulong na atong matag usa dugang na usab nga kahibalo nga espirituhanon atong nahibaluan
ug nakadugang migsuon sa atong kaalam nga espirituhanon ang mga pulong sa Dios karon nga atong ginaambitan. Naot ang matag usa padayon ng bugatuon sa mga pulong sa Ginoo kay pinaagi nini migsuon kita makabaton og dugang kadasig kalig-on sa atong pagtuo pagpangalagad kaniya samtang makapaabot kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Dalagon ni Dios ang Dios magapanlain kanatong tanan ug daghang salamat.